lasa. Di na makuha ang mga sin nga nga ano, particular ba mga bag-uha ato? Di siya maoke mong gitaya naman. Kini mga hilabtanon, pahimusan sa kanila ang bagyo. Abi naman kay naibagyo, nangaanod mga balay, nangaanod ang mga gamit. La, ini dili na kini magpunta na gito sa laing nga lugar. Matabunan sa mga gapnod. Ilahaw na yun. Ang tagiya pati luya. Paita binin amo ang dapit. Ay, basta gani naibagyo-bagyo mga kalamidad. Ang butang nga mawagtang, di na gini ikay tagiya. Pero adto ko sunahan. Nabaw ko nga katong ako mga sin. Makaila ko ato mga bago ko. Kini tayaw naman kay di min mao. Ginahanglan nga makuha na ko ang mga sin no katong naguba kay. Magamit ito nako ug dili man gani magamit. Ako mapatimbang rustan pa nako kay ako nang butang. Adto ko sunahan eh. Kini nga itong gitapok nga sin, Brad. Klaro ng kwarta. Dako na ko naghalin. Unya, mag-ampo ko ta. Nga na si Bagyo mabot. Kay mga kwarta gyapunda. Dili na ko tao. Kay karon si Madam Dumpling nga mga obrahay scrapper. Dire, paidong na siya. Klaro kayo. Pila ng kilo sin? Tag 10 ang kilo. Aw, abi ko Unya. tagmanor si. Katuro bang mamalit? Porter ba ito pagkakasi ha? Ako pag itaghalin, makakita ba kita siya nga gwapa? Kaya pa ato. Grabe ka puti. Murag ubod sa lapis. Ay, madam, wag di palipat. Ano na na yung palitan na? Ko ba ni siya, madam? Ako kay mo. Ako ni mga brother. Kiring usa si Y ngipon. Ang usa pareha. Ang usa Y ngipon lagi. Kaya, Pila man ko tao. kalimutan ba ko sa pila? Toro, kung kami nag-jeans ni siya. Ano takis na tagmanusi magani? Grabe sa ba? Katursi na may abot dito. Ta dito ba ni sa? Kamera ko to. Patro ka. Astin. Wasan siya kinamsa. Madam, bakit ikaw mo usap ka na imong ngipon bakit mo ako yan? Lain ang puno ako ani. Putol. Sabay kay hatag na ni mo ari ako. Wala, usa lang. Ayaw. Kay si Usa lang Y. ba? Oh. Og di bakit kita lang rin kay Heron bakit si mga ipon. Sige, mag-istorya din ang atuan na ng kilohon. Sige. Unya na. Ang makuha sa kong timbangan. Kamulay kilo ari. Sige. Sige, dito ka katinita. Hoy, yan. Kapuhan ni mo. Ikaw may negosyante nga nung ka magdaang timbangan. Ako may mo. Wala inoon. Bakuha mga timbangan ka. Ano sa bakuhan na kauna-una ko siyam na mamalit. Katira na to. Sige, magkuha. Dito. Basig nagtuo ka o kamunduha mamalit. Di kini. Upakot sa gamay ba? Diskarte. Sura ni ko pa nga tayo. Basta kini mga mo na diskarte sa mga pugi buen. Grabe. Hoy. Maayo kay inyo ning kitapok. Ang kitapok? Sin klaro kayo. Nayo. Kami naghago mi ani. Ngano ko tawo mo ning ang kunon? Gahago mo. Gahago mo og kuha sa butang nga diliin nyo. Yaw pag niya nana kay sukad sa sukad dili mi kamao mangangkon og giya mo gihaguan niya mo gigamit ka namong tulo ha Porque gahaguan mo ana. Ganyan. Kining butanga do. Sultihan ta mo sinod. Dako kay kung nabayad ani sa hardware. Pagkamatyan ko yung butanga, kahuman na nga bagong tino. Pagkamatyan mo Ya tera. Wa man gani mi nagingon nga kami naghago ya matrap Ulo me. Dapat mong tulo, tapos Tama, mo. tama. Dapat mong tulo. Gebrad. Hubo mo dan. Hukas mo brad ha kita tulo patabang mo ta Kaya naman to. brad Mga kauban mo, nangyayari. Brad, why? Ay, kanang boss. I-apel lang ni patimbang Isip mo boss. kay kaisip mo kay ganun. Ay, kanang gihubo ko ni Basig mainitan ka boss. Iinit pa kayo. Ano ba yung gusto tingisugan ni mo? Wala siya man i-apel ni puro no. Ayaw boss. Ay, mukha na lang. Maluwi ka na ako boss. Ano ba? Hindi kayo magtinis. Tabang nga di kagakot boss. Tabang nga di kagakot. Tabang ako? Ganun na.